kanang naay mga panahon nga mo decide galinta nya nay mo abot natay ginahandom nya nay mo abot unya og struggle ka unsa wala sa Ginoo na og sa dili pag ana sa dili oh kung sa Ginoo ba na siya ana siya sa Proverbs 10:22 sa the blessings of the Lord brings wealth without painful to it or to will it. Kung manamin ka na makalimot dayon ka ba karon pod ang kani nga gisulti diri kung may mo abot sa inyong mga kinabuhi nga kanang anga hindi yung desisyonan ba sa inyong pamilya sa inyong pamilya kanang mga crucial nga decision kung mag-struggle galing ka pwede kayong struggle ka dili na sa Ginoo kaya ang Ginoo pag sa Ginoo na ang mga desisyon mo na kay peace of mind muna manayong siya nga dili na makaalog trouble manayong nga mapailog ka pailog ka tanaw na imo ang nga ibang desisyonan pag ang desisyon ka Lord imo ba ni kaya kung mag, na kay murag baggage o desisyon ka na naapog kay naapog mong angal diri dili na sa Ginoo na magkiklali sa imuha ba pero kung sa Ginoo na nga muabot sa imuha imuhang kinabuhi nga either panalangin mo na o either decision mo na ni mo huwag na kay peace of mind huwag na kay kabuto na ng mga butanga na kay anhaon unya halimbawa katong gisulti ni Ruben nga muadto siya o buhol o mamuta na din kasi Ginoo Lord kung tama ba ni kung muadto ba ko una kung struggle ka na yung angal una na unay mo nga dili na sa Ginoo na yung angal makiglali sa mga pero kung pag-abot ni mo, pag-desisyon ni mo nga, naakay pamasahe sa aeroplano. O, unya, pag-abot nito na ay, naakay peace of mind ba sa mga desisyon ni mo? Sa matang-butang desisyon ni mo, yung isa nga, pag sa Ginoo na, dili ka mag-struggle. So, muna siya, katong gisulti ni Kuan, sa James, taman asa to na to, kay faith without work is dead. Kung ang atong pagtuo sa Dios kung dili nato na tumanon di nato buhaton patay lang kaya po na useless di ba so nakaidugang kwan si napagamay kini ko pagtuman kagan mo dong subo sa Ginoo nga tinanglan tumanon uska di dagan kayong mga subo sa Ginoo nga ato yung tumanon kay sa Ginoo na si Ruloy diya sa Santiago 2:19 patay ang pagtuo kung wala'y buhat. So kung mingon ka nga nakailatas Ginoo, so gilimbungan na to, gulingon na to, no? Kaya huwag itong basahon ang 1 Juan 2:3 patungo sa 4 kung tumanong na to ang mga sugo sa Diyos mapaniguro na to nga nakaila kita kaniya. Kung may maingon, nakaila kita sa Diyos, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kon kanang tawana, o wala kaniya ang kamaturan. So, maulang to ako ah, kay nagan mo itang mga sugo sa Ginoo na wala kang tuman. So, atong paningkamutan nga magkatuman ta, aron dili kita maka ingon nga apil kita ni ini sa maong pulong. So, maroto sir. Ah. So, tumanon na to. Oh, kisulti pa ni Juan, naam ng Diyos. Mutuman siya ka, paningkamot. Pagbang sipyat, Lord, sipyat, tabangi ko, Lord. Oh, dili man ta perfect. Ang sulti ni, sulti sa pulong sa Ginoo, nga sa ni Santiago, dili ta perfect. Pero kinahanglan, atong buhaton. O, siya may, kanina hitabo na to, kon, ilan naman takato ig hapit ta maglima no. Naa gihapon ta karon kay gituman nato ang kabuton sa Ginoo magtuon ta kay mao ning gina buhat sa mga disipulo sa una sa panahon ni Hesus. Magkatuon ta kay kung ingon man sa dito sa John 8:32. Ye shall know the truth and the truth will set you free. Para makabalo ka sa kamaturan. Ay dili lang ka mo tuo lang wa ka kabalo. O wa ka kabalo unsa nang gibuhat nimo wala ka kabalo nga kana imong gikaon tai dena o hugaw na maka imperno na sa imuha maka
makapaadto na sa kalayo sa imuha. Pero pag pagtuo nimo mo, ka, uy, hala, mali na dito kung gibuhat. Baho mo dito akong gibuhat. Akong gisimot-simhot. Abi na ako itong tama to. Pero makorek na ka sa pulong sa Ginoo, muna siya. Ha? Tumano na to ha? Balo man ko sa atong kasing-kasing na, nagkatumam kita kay ngano man naanaman ang espiritu sa Dios sa imong kasing-kasing. Apo ta, Lord, salamat sa imong pulong nga imong gihatag kanamo. O salamat sa Lord nga sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo sa maayong panglawas nga wala mi natakdi sa COVID. O Lord, padayon Ginoo pagpahid sa among imong hamili nga dugo kanamo abkad sa matag pagpamilya na amahan ko. Among gibalik ang himaya ang dungog kanimo o Diyos. Pinagi sa ngalan ni Kristo. Amen. God bless.